Tungod sa sunog, pipila ka mga tinunan kansang gamit sa pagtunghal lakip sa nasunog niadtong weekend sa Sitio Cruzan, Barangay Bulacau. Ang hangtod karon wala pa makaeskwela. Atong saran sa live report ni Fem Ridumabok. Fem? Yes, paday nanawagan og tabang alang sa mga school supplies og mga uniform ang maong mga bata ug ang ilang mga ginikanan. Duha kanila kining manag-agaw nga mga estudyante sa grade 9 sa Bulacau National High School nga miingon nga lakip sa nasunog ang ilang mga school uniform ug sapatos. Ug gani ang ilang gisulob karon mga hinatag lang nga sagad t-shirt ug shorts. Matod ni Marie Rose nga atol sa sunog niadtong Sabado, gisiguro niya pagluwas ang iyang 4 anyos nga manghud. Hinungdan nga wa gyud siya napunit bisan usa nga gamit niya sa pagtungha. Nisod ko balik sa amo, gikuha din ako mumanghod din. Ang kayo nana sa balay. Nana sa balay sa akong tatay na padong na sa amo din. Nisod ko balik kay kwaon lagi na ako mo iro. Pagsud na ko kay ang kayo ni tagak naman ang katunga mo ang kahoy nga naa dito. Nang akong manghod sad ma'am kay eskwela ra siya karon kay ang maestra man ang mugas ko niya. Sa iyahang kwan. Nanaguto yung mga school supplies, nanatanan ba din. Nasunog man. Gipasabot hinuon sa officer in charge sa Bulacau National High School, Restituto Alcontin, nga palisiya man silang tunghaan ang mag-complete school uniform. Apan aduna exemption. Students nga mag-wear og sandals, okay, there's no problem with them if there is valid reason. For example, kanang naisamad sa tiil, di ba? Yan, nagbaha. So we can consider those things. And especially kato nasunugan. Dili pa mi strictly impose those mga policies because we know that they are still adjusting. In fact, you can see our students nga di pa gid sila nag-wear og uniform na naginig civilians uban. So I encourage them to wear uniforms as part of the discipline that we are trying to impose. Apan hangyo ni Marie Rose nga kun mahimo, maka-modular distance learning sila sa pagkakaron. Ilabi na nga wala pa sila yung mga pants o sayal kay sagad sa mga hinabang t-shirt o shorts man. Naamang rin siya sa DepEd mandate nga maka-modular gid sila. So depende sa ilang mga natay factors nga ipang-consider. For example, of course we can cater on those atong mga stakeholders nga nasunugan. We can arrange it naman tay mga ADM coordinators na atay mga modular nga units nga we can really mobilize. Kining 4 anyos niya nga manghud, ganahan na untang maeskwela sa kinder. Hinungdan aduna kini panawagan. Amo aman balay ni sunog. Napili mo mga kuan gamit sa school? Ay, supplies. Ganahan na jud ka maeskwela. Oh. Ang mga grade 4 o grade 5 pupil niya nga manghud og silingan ang nangiskwela na bisan kun nakasando lang ug tag-usa ka notebook ang dala. Okay raman ang maestra. Oh, mas ang kay ganahan man jud siya. Eskwela man jud siya. Ako bitaw siyang gingnan nga. Unsa man mo eskwela ka di siya. Eskwela lang jud ko. Ang akong mga anak, bunanan ako nga, pwede ra siguro sunod semana or pila ka days, maka okay na. Wala gyud taon uniform ma'am niya, mga sapatos, niya notebook, wala pa kay muna kay nangasunog lagi tanan ma'am. Naug daw ay pati mga ilang mga PSA. Matod sa mga ginikanan nga paningkamutan nila nga ugmao sa sunod semana makapamalit sa pipila ka mga school supplies. Giuna lang matod nila karon ang hinahinay nga makapatukod sa ilang bag-ong panimay. Kasamtangan silang dinhi sa Bulacau Gym gipahimutang ganihang buntag gihatag na sa Talisay City LGU ang pinansyal nga tabang 15,000 pesos. Ug laing 15,000 pesos gikan sa Congressional Fund ni Kongresista Ria Gulyas alang sa mga pamilya kansang panimay ang totally damaged. Aduna usab gihatag alang sa mga partially damaged. Wala taon kay eskwela ma'am kay nahurot ang among requirements tanan. Patay hurot gid tanan ma'am pero na-enroll na nako siya pero ang amo alang naimutabang na muna ang palit og requirements ba. Gamay na amo ipatimbang para makuan siya para nasa miidong o para nasa miidong sa among panginahanglanon. Ses matod sa mga inahan nga adunay nuoy mga magtutudlo sa ilahang mga anak ang nipasalig nga motabang sa pagpalit sa mga school supplies ug uban pa mga school requirements. Samtang padayong panawagan usab sa maong mga biktima sa sunog alang sa tabang sa tubig, sapot, pagkaon ug uban pa samtang hinay-hinay sila nga namalit og mga housing materials alang na sa katukuran sa ilahang bag-ong panimay. Humanaog daw ang kapin sa 20 ka mga panimay diha sa Barangay Bulacau sa Talisay City niadtong Sabado. Ses
Dagang salamat, Femery Dumabo.